Nagkaroon yung pagkita ni Jesus Christ ako sa spirit realm. Samtang ka nang nag-ulit ko na. Ipagkita ko, kuhan siya ka nang, wala ko kabalog unsa ni siya nga kaning tanong. Pero kita ko, mura siya o kuhan mangga nga nakita na ko. Pero ang color sa dahon kay pink. Pagkahuman na samtang nakita ko na, dagan siya mga bunga gani. Pagbulo ko unsa to siya. Tapos kana siya nga kahoy akong nakita. Kuhan na siya gakalayo. Ang color siya kalayo kay blue. Tapos pagkahuman na, nag-request mo baga sa langit uman. Kaya nang wala siya nabog kagag ipakita ni Jesus. Tapos ipakita ko kuhan, tao nga, gatindog nga lalaki nga, hayag kaayo siya. Samtang nagtindog siya kay kananing ako sa nagakamot, gigunitan ko ko niya. Tapos naipugpo sa nga lalaki nga, yung gigunitan. O katong sa nga lalaki ang gigunitan mo, itong ikaw pa. Amen. All people agree in Jesus may tinig. Tapos katong nakita na ko nga kanang kahayag mo to si Jesus Christ. O katong nga, katong ganing kahoy nga nakita na ko, wala ko sa ato kay igo naman itong ipagkita, wala man itong i-explain sa ko nga. Huwag mo to, huwag nag-request mga sa langit naman ka nang wala siya nabugod na ipagkita ni Jesus Christ. So kumparita, parang sa Jesus Christ. Focus. The name of Jesus and the mighty name of Jesus. Imong gipakita parigad nga kay landong sa pag-usap. Nga nagapamahat ni Prophet Moses. Ug hantod sa mong kapanahonan, ikaw ang Dios nagapadayag mga dagko kibro nga mga butang. Ang tanan nakita kamaturan. Pinagi sa gahom sa balang espiritu sa kamaturan, ikaw miputli sa mga mata sa kasing-kasing kunahon ang tulong. Ug ikaw mitidlom, ug buhi ka nga Dios nga nagapadayag. Mga dagko kibro nga mga butang, kining tanan nga tuman, pinagi sa balang ng tugdad ni Kristo Nazareno. Salamat sa imong gugmang walay pagluban. In the Father, the Son, and the Holy Spirit, Jesus of Nazareth. Ang kadaugan nga gipakita ni Jesus sa spiritual mo, nagipakita ko niya og kanang lugar nga kanang may naay mga kugon, dayon ang kugon laya, dayon naay mga tudling sa daro nga naay mga tanom nga tubo pero nangalaya. Dayon sunod niyang gipakita, gibaling ko niya sa dapit na pud nga dako kay nga kamaisan nga ang iyahang kuha na siya kanang banay na nga mais. Dayon handig-handig siya nga dili siya patag, wala ko kabalog asa nga dapit. Dayon sunod nga gipakita, gibali na pud niya sa dapit na dunay gipakita nga clouds nga naglihok bitaw. Dayon ni-request ko itong balang bugas sa langit ng amahan pag pino itong akong mga nakita. Kung good siya, hindi siya maunsa. Kung bad siya, mapulot matunang maili siya. Wala siya naunsa. Ug ang katong clouds na puti, color puti, di-transform siya o color pink, nga kanang pink, nga dili kayo siya. Bandit na pink. Dayon, wala siya naunsa. Ug ang kanawagan kita kita para sa prayer. In the name of Jesus Christ and the mighty name of Jesus, ikaw ang dalan ng kamaturan ug kinabuhi. Ikaw ang Dios nga nagalingkod sa imong trono according to your word. Salmo 84. Diha sa imong trono wala kay landong sa pag-usap nga nakakita. Your holy mighty fire sealed in this place. I speak the word of God in the name of Jesus. Ikaw ang dalan kamaturan nga magasipte magasil sa mga katawhan nga nagamatinumanon kanimo. Sama sa karnero walay reklamo. 24/7 ikaw ang Dios nga nagatiman ani nga dapat. Kung nagpadiyag mga dagko kibro nga mga. Danim the Father, the Son, of the Holy Ghost, in Jesus mighty name of Nazareth. Kadawang pakita ni Jesus sa kuha sa spirit realm na mga punuan siya sa kahoy na nakahilira na dagan siya kaayo. Pagka humanayo sa katao na siya bitbit na espada na hait kayo. Pagka humaniyag bitbit kay katong iyang espada kay katong nakahilira na mga sanga usaran niya kaana. Tapos nga tabas tanan. Pagka humaniyag tabas naay unsa ni naay usbong na punuan siya sa kahoy na hayag siya kaayo pagka humanian na katong kanang bagong silang na adlaw dito siya direct ang iyang kahayag kung nag-request ko itong balang bugas sa lang itong amanda siya nagpupugaran yung kita para sa Pilipinas. In the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus, buhi ka nga Dios sa mong gilagaran. 24/7 mo kaming yatiman. Puno ka sa grasya kamaturan ug sa gahom sa balang espiritu. Ikaw ang Dios mihiusa ka namo gipuyog naghari according to words sa John 14:23. Buhi ka nga Dios mong gilagaran. 24/7 mo kami yatiman. Gimenturan mo kami sa pito mo ka balang espiritu. Salamat sa imong gugmang walay paglubad. Balaan mong espiritu na sa tubangan sa mong trono kanunay nagadila. Your holy multifunction connection ini nga dapit sa tanan nga nagamatinumanon. Mununot ang maong timailhan.
diha sa mga ngalan. And in the Father, the Son, of Holy Ghost, in Jesus' mighty of Nazareth. April 26, 2026. Glory to Jesus. Sila ang naka-appeal karon sa devotional. April 26, 2026. Sila karon naka-appeal no sa devotional. So, ang Sunday School teacher, Evangelist Jubilin Pinheiro Line. Okay, nag-regret. And salamat kayo sa imong giya. Wala ko yung mayong kunula. Regret. Salamat kayo sa mga na-expect naman ko. Magagiya sa matagusa ka namin. In the mighty name of Jesus. Amen. Sa 18 and 19. Inialang sa anghel sa simbahan sa Thyatira. Mao kini ang ingon sa anak sa Dios. Kansang mga mata daw nagdilaab nga kalayo ug kang kinsang mga tiil-ingon sa pinasinaw nga bronze sa sinulat sa mga anghel sa simbahan sa mga Thyatira. So muli ang mga simbahan na lay mga mensahe nga ipadayag sa Dios. Ug nagaingon diri nga mao kini ang ingon sa anak sa Dios. Kansang mga mata daw nagdilaab nga kalayo ug kang pinsang mga tiil-ingon sa pinasinaw nga bronze. So muni ang anak sa Dios mao si Jesus Christ. Ug sama na siya nga nagdilaab nga kalayo. So dili kita makatutok basta-basta ang mga mata no. So ang mga makita niya ni mura na ang mga putli ang mga kasing-kasing. Amen. So nagaingon diri ang mga tiil-ingon sa pinasinaw nga bronze. Nasayod ako sa imong binuhatan sa imong gugma, sa imong pagkamatinud-anon, sa imong pag-alagad ug sa imong pagpailog. Nasayod usab ako nga labaw pang imong gibuhat karon kay sa kaniadto. So hallelujah, kini mga katawhan na gisultian apil na tani ana mga igsoon. So nagaingon dra ano na ang atong mga binuhatan o nakit-an sa Dios ang atong gugma diya kaniya. Og nagaingon diri na ang pag-alagad sa imo ug sa imong pagpailog. Nasayod ako nga labaw pang imong gibuhat karon kay sa kaniadto. So katong sa una is hallelujah, katong mga binuhatan sa una mas gilabuan pa kaysa karon. So nakit-an na sa Dios ang matag usano sa ilani sa mga Thyatira na nakit-an sa Dios ang matag usa na naning kamot uban sa tabang sa Dios na mahimuot ang Dios sa matag usa karon kanato. So muna igsuno ang atong gipaningkamutan sa una ato pang dasigon maayo ang ato ang pagkamatinud-anon diya sa Ginoo kay nga naman nahimoabot unya na mga ganti sa tanan na nagmatinud-anon. Amen. Amen. 2:18 no nga kining anak sa Dios nga gi-explain diri kinsang mata naglilaab nga daw kalayo ug kansang tiil-ingon nga pinasinaw nga bronze si Jesus Christ na siya. And dagayon usab siya diri nga nasayod ang Dios sa tanan nga atong binuhatan. So walay nalilong sa mga mata sa Dios. And kini siya nga message dili lang ni siya sa simbahan sa Thyatira. Kundi kini nga mensahe para ni karon kanimo ug kanako. Amen. Nagaingon ang pulong sa Dios nga nasayod siya sa tanan nga atong binuhatan. Bisan ang atong mga gibuhat sa tago, maayo man kini or dautan, Amen. dayag na siya sa Dios. Na nakita sa Dios ang atong matag usa ka binuhatan, nakita sa Dios ang atong gugma, nakita niya ang atong pagkamatinud-anon, nakita niya ang atong pag-alagad ug ang atong pagpailog, no? So kana siya kung gibuhat nato na siya para sa Dios, dili ka thank youhon sa Dios. Kana nga pag-alagad kung gibuhat na nimo para sa Dios, kung gahulat ka pagpasitungog nga gikan sa Dios, no? Dili ka thank youhon sa Dios. Naa siya reward, no? Matag usa ka mga binuhatan or matag usa ka pag-alagad nga kanang sa Dios nimo gihimo gani nga after ka o kanang pagdayeg sa Dios sa pagdayeg sa mga tao, ang Dios ana ang luganti, no? So again, padayon ta diri sa 20 and 21. Ang ikasaway ko kanimo mao nga wala mo badlo nga ang babae nga si Jezebel nga nagpakapropeta sa Dios nga nagtudlo og nagtukmod sa akong mga sulugon aron sa pagbuhat og sa lawaing mga pagpakihilawas og pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Dios. Gihatagan ko siya gahom
sa paghinulsol apan wala siya maghinulsol sa iyang immoralidad. So, sigun sa ingon nila ganaya is kini nga mensahe is para sa Thyatira. But sa ato nga panahon karon is bilong taan, no? Ningon siya dira nga nasayod ang Dios sa tanan nato nga mga binuhatan maayo man kini daotan. But ngayon ang Dios nga ang ikasaway lang nako nimo. Ang ikasaway lang nako nimo nga wala nimo badlo nga ang mga buhat ni Jezebel or ningon siya diri nga nagpakapropeta sa Dios nga nagtudlo og nagtukmod sa akong mga sulugoon aron pagbuhat og salawayon nga pagpakighilawas ug pagkaon sinalad ngadto sa mga disdis. Gitagan ko siya panahon sa paghinulsol apan wala siya maghinulsol sa iyang immoralidad. So ang Dios is naghatag og panahon sa matag usa. No di. Ang Dios nakita niya sigon sa giingon niya nakita niya ang tanan maayo man og daotan ang atong buhat. Pero ningon ang Dios ang ikasaway lang niya nga wala nato badlo nga ang mga nagbuhat og mga immoralidad pagkaon sa mga hinalad ug nag-ingon ang Dios nga gihatagan kaniya og panahon diin nga maghinulsol. Amen. So, pakikilawas o pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Diyos, no? So, ang Diyos, nag-iingon siya, di ba, sa 18 and 19, nag-iingon siya nga nakita niya ang tanan nga binuhatan, no? Nakita niya ang tanan nga binuhatan na ayaw man kini or dautan sa dayagman or sa tago, walay nalilong sa mga mata sa Diyos. O nag-iingon usab siya, nakakita usab siya nga ang simbahan sa Thyatira, wala nakabadlong kang Jezebel. Isa si Jezebel. Nagayon siya nga, si Jezebel mao ang babae nga nagpakaprofeta. So kung ito nagpakaprofeta, dili tinuod nga propeta sa Dios. Nagpakaprofeta sa Dios. And siya ang nahimo nga rason, siya ang nag-push sa mga sulugoon or sa mga katawhan sa pagbuhat sa mga salawayon nga pagpakikilawas o pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Diyos. No? Mga pagkaon nga hinalad ngadto sa mga Diyos. Dili na siya mahimuot ang Ginoo nga mag-atong like kaning salawayon nga pagpakikilawas o pagkaon sa mga hinalad sa mga Diyos. Pero siya ang mga salawayong mga buhat nga gi-promote ni Jezebel and wala nakabuyag ang church. No? Sakto. Here goes our nga. So, lagayon siya diri sa 21. Ihatagan ko siya panahon sa paghinulsol apan wala siya maghinulsol sa iyang immoralidad. No? So, ang Diyos nagahatag og mga panahon sa paghinulsol, no? Tungod kay, ang Diyos, tungod sa iyang hugman, gahatag siya mga chances. No, hatag tungod kay kabalo man siya nga kung dili siya matud mga chances ang pagbuhat ng mga salawa yung mga pagpanggira sa pagkaon sa mga sa mga Diyos is dili ko na makahimutan sa Dios. Dili mo na siya mga butang nga dili gyud niya makahimutan. And nagahatag siya mga chances para maghinulsol. Pero nagaingon siya dili nga apan wala siya maghinulsol sa iyang immoralidad. No? So, alayon kong basa sa 22 to 23. Nagdiin siya o kadtong mananapaw uban kaniya magantos pag-ayo buhaton ko gayud kini gawas kon siya maghinulsol sa dautan niyang binuhatan sa mga anak ug unya ang tanang simbahan makailang nga ako mao ang nasayod sa huna-huna ug sa kasing-kasing sa tawo. Ganti ang ningon siya nga kun dili maghinulsol dili lang ni guys sa kaniadto nga mga tawo kundi kita karon apil na niini nga maong mensahe sa mga huna-huna ug kasing-kasing sa tawo. Bisag minta nga walay nakakita pero ang Dios dayag nila. Ang mga tawo sumala sa iyang binuhatan maayo man o dautan. Sa higdaanan, diin siya og katong nanapaw uban kaniya mag-antos pag-aayo sa kasakitan. Buhaton ko gayud kini gawas kon sila maghinulsol sa dautan nilang binuhatan. Patyon ko ang iyang mga anak ug unaon siya nga Dios. Lupasaylo siya nga Dios. Pero ang ngayon natong hinungduman simbahan or nga church nga ang Dios dili na siya mo-tolerate og mga salawayong mga buhat. No? Dili na siya mo-tolerate og salawayong mga buhat, no?
kanang gihatagan na o kanang chance or gihatagan ng mga chance sa Ginoo para maghinusol, pero kung dili gani maghinusol ang Dios na biya po'y silot. Ang Dios na ay silot. Sa diha nga some people man pud good kay magsalig na ay mahigugmaon bitaw ang Dios. Hadon lang ni nako kay mapasaylo pa man pugo, di ba? So ang natong hinumduman nga, ang Diyos na to, yes, mahigugmaon siya, pero siya ang Diyos na. Anong yun ang kabina sa 18 and 19, nga, hindi ka kang thank you man sa Diyos yun. No? Kung ang imong pag-alagad, gialagaran nimo ang Diyos sa tinud-anay, no? Gialagaran nimo ang Diyos sa tinud-anay, hindi na siya mo thank you ang Diyos. Kundi adun na siya yung mga ganti or mga reward. No? Kung ikaw gabuhat din si Sister 5, Wala mo sunod ni daot ang pagtulunan. Wala ka mo mahibalo sa giingon malisod. Sabton nga mga sekreto ni Satanas. Sultihan ko kamo. Nga dili ipapasaan kaninyo ang lain pang palasanon. Apan kinahanglan pukta ninyo pag-ayo ang anaa sa kanyo hangtod sa akong pag-abot. Din nga, kuan. Ngayon siya din hinga. Si Jesus Christ din sa tuwa nga dili siya or dili niya ipapasaan ang laing palasanon sa tuwa. Ang ato ara ato rang huktan ang dihatag sa Ginoo nga kaluwasan ug mao nang ato ang atimanon hangtod sa iyang pag-abot. sunod din daotang pagtulunan. Wala ka mo may balos sa igong no, so dili day tanan. Ang simbahan sa Tiatira is nagabuhat og daotan nga mga or salawayon nga mga buhat, no? Dili tanan nga isunod sa kung unsa ang gitudlo sa isa ka nagpakapropeta nga si Jezebel. And sa masagingon niya is naging siya nga sa 25 apan kinahanglan nga huktan ninyo pag-ayo ang anaa ka ninyo hangtod sa akong pag-abot, no? So if wala ko na serve mo ni ang kaliwasan, Pastor, na dapat huktan hantod nga or atimanon. Amen. Dili enough nga some people ng God makainguyan sila nga sa pagdawat nila ni Jesus Christ is Diyos na sila. Di na sila mga lagad. No, pero ang kaluwasan nga atong nabatunan kinahanglan nato ni siya atimanon. Kinahanglan nato ni siya atimanon hangtod sa pag-abot sa atong Diyos, which is ang kata. So, align ko sa isa naka-assign sa 26-27. 26-27 nga. Alang sa makataog o mapadayon pagbuhat sa akong kabubuton hangtod sa katapusan. Hatagan ko sila gahom sa pagmando sa mga nasod. Maghari sila nga mahigpit kayo o kung nila ang mga nasod sama sa kulod. Hatagan ko sila gahom ingon nga ako nakadawat o gahom gikan sa ako. Ang Leandri nga nang sa pagpangalagad sa Ginoo kanang napadayon dili ta mo sanay mo surrender o dili ta makapuyan sa napalangan sa daghan kay pagsulay padayon ta abot mo pagbalik ni Jesus Christ tayo ito niya amen. Ang punong sa Diyos na kadtong nagpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Diyos hangtod sa katapusan, nagaingon siya nga hatagan niyang gahom. Actually, sa diya nga mag-alagad na sa Diyos is adun na gayon na siya mga obstacles sa kinabuhi, no? Pero nagaingon siya nga sa diha nga mupadayon taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga paglutos, mga pag-antos nga nahitabo, no? Tungod kay ang pag-alagad sa Ginoo is dili ko na siya karaiso, dili na siya malipayon lang ganan. Na ay mga times na lutuson ta, na ay mga times nga butang-butangan ta, na taghan. Kung sa ang ibat nila kay Jesus, if ikaw follower ni Jesus, mapunaan imong madawat, no? Tungod kay sa diha nga mo decide ka nga musunod sa Ginoo, sa diha nga mo decide ka nga mo mga lagad sa Ginoo nga tinud-anay kanang kasilagan jud ka sa kalibutan. Kasilagan jud ka sa kalibutan. Pero nagaingon ang pulong sa Dios nga sa diha nga mupadayon ang kadaugan, dili na nato mabatunan sa diha nga muundang ta sa pagpangalagad, no? Tungod kay sa atong pagpangalagad daghan kay mga pagsulay jud. And if muundang ta walay kanang
dili na to mabatunan ang kadaugan sa diya nga sa atong pagpangalagad maka ano tag mga paglutos mga pagantos muundang ta dili na to mabatunan ang kadaugan nila but ang kadaugan ang reward sa Dios ato ang mabatunan sa diya nga taliwala sa mga kalisod no sa atong kinabuhi sa atong pag-alagad sa diya mupadayon ta sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios hangtod sa katapusan nagaingon siya nga hatagan taniyag bahom sa pagmando sa mga nasod or hatagan taniya og kanang reward or say other words sa reward gani Crown of life. ganti oo ganti Ganting pala. Oo, so medyo na ato ang i-after no na taliwala sa mga kalisod nga atong I know nga, some of you is naka ano na og mga paglutos, no? Paglutos, mga pag-ano sa mga tao. Pero, di ba na, ang ato i-focus ang atong mga mata diha sa Dios o magpadayon tungod kay ang kadaugan di na mabatunan sa diya ang undang nuunta sa atong pag-alagad. Ang kadaugan nato na siyang mabatunan sa diya nga taliwala sa mga sitwasyon kung padayon ta. No, so amen. So, kinsa nga ka-assign sa 28 and 29? Last. 29. Nag-ingon. Ihatag ko usab kanila ang bituon nga kabugason. Kung may dalunggan ka pamatiya, ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan. Ang atong nasabtan ni ingon nga dili akanang kung may dalunggan ka mamati ka sa pulong sa Ginoo dinhi sa simbahan. Amen. The morning star, 29. He who has an ear, let them hear what the Spirit says to the churches. No? So, nag-iingon diri nga, kung may dalunggan ta, pamatiyon na to ang gingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. No? So, ang Dios kanang sige kay nga nakagaya nakakita siya sa tanan nga atong gibuhat no and if naman din nabuhat nga wala nakabalota mismo nga wala nahimutan sa Dios then nagatawag ang Dios sa ato ang maghinulsol no tungod kay kung dili maghinulsol just like sa nahitabo kang Jezebel nga gihatagan siya chance sa Ginoo nga maghinulsol apan if dili siya maghinulsol adunay silot nga ihatag ang Dios sa gikan din ako nga ang atong Dios is may gumaon siya pero siya ang Dios nga mosilot jud no atong Dios mosilot jud sa diya nga kabuhata og sa lawayon ng mga buhat until dili ka magpakita nga naghinulsulta nagayon dili ang pulong sa Dios nga adunay silot og akong ihatag ka pastor ang dugang